yung cup. Ya, muna yung cup. Ya, dayon na siya clip. So tangon namang yung clip kani. Sige na ito. So yung clip tayo na kayo. Ito na. So kita na yung wag. Ayun kani. So muna natao na nato ang bago. Ang bagong win mo niyang daan. Ang bago. Kung dun sa ito niyo pagtangtang, kung sige tangtang ninyo, dire, huwag sa dapat taon. So tangtang kung kinunhan niya, clip, dayon, kaning cup, kaning babaw. So, inato rin po ng process. So, ako na nataod tanan, karon itaod na nato ni sa motor. Tara. So, kibali man siya. Ang atong himunan ni ato na ning kumpinaron. Kita ko bolt nga pagga. So, ato na ipaslag sa tungaan na. Okay. So pare-pareha na siya kataas. So kanilang sa atong gamiton temporary. Contrast dili pa ta kapalit. Kombinar lang sa ta. Okay. So bro, ato na yung itawad ang mga spring.